ang kanato nga hinugmahan tungo sa sala. Nasayop ka ba? Kamatayon maoy bayad sa sala. Apan luyon niing tanan ang Ginoo ta kanimo kanato nahigugma. Kay gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagbayad dito sa krus. Oh, siya nag-antus aron sa silot maluwas kita. Karon ang tanan namo tuo kaniya makaangkon sa kinabuhi nga dayon pinaagi kang Jesucristo. Kung ato nga hinulsulan atong mga kasalanan ug sa tibuok nga kasing-kasing siya tuuhan. Mangkon mo, mangkon ko ang kaluwasan. Kay gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagbayad dito sa krus. Oh, siya nag-antus aron sa silot maluwas kita. Karon ang tanan namo